ang pinakamakatandog na karaan na awit sa simbahan. Mao tingali estaba mater dolorosa, puxta cruce, lacrimus salum, pendibat filius. Nagtindog, mamusakay naman. Nagtindog siya sa loob. Nagtindog siya nagbilang. Doon sa krus. Diglig. Nagtitay ng nalang. Ang mga anak puno sa kumba. May tanaw sa iyong tanaw. May tanaw sa iyong tinunan na simon. May balik pagtanaw sa iyong tanaw. Uban sa pagbantay, na dili mabutiyang tungkin sa siya. Kay kung mahibaluan, na siya di ay ang inahan o mahampangan niya sa samang mga pagbiyayin. Sa mapinanggaong tingog, misangkin siya. Babay, aniya, kang imukan. Unya, mingon siya sa titinan. Aniya, ang iyong inahan. Ugsukad yan tungkol ang mga manunod ni Jesus. Naghubog kang Maria na ilang inahan. Aron mo'y magbantay ug labaw sa tanan, mag-ampo alam kanan. O Maria, among inahan, nailulong kami sa iyong tubag sa amin. Anya, ang libog sa libog, matupad ang dapit ka nato, sumala sa iyong puno. Mga puno na nagkahulugan sa pagkahilong tao sa anak sa Diyos. Apan mga puno sa na nagdawat sa mapait o masulog na mga nagdagat ng ang kaugaling kasi. Kini pag tinataway sa inahan sa anak dito sa Kalbaryo, sa walay duda, mao ang labing na inuglugong hitabo. Sukal mabuhat ang kalibutan ug hanggang matapos sunod. Ang kasakit sa duha nagdugang sa tagol sa isig usap kanina. Ang kasing-kasing sa lahat nadawa sa pagkakita sa iyong anak. Nilampun ko kung sakda gikan sa ulo ngadto sa tiil. Kakuyapon na dili na mainhan
tungkol sa mga dugo o luwa na nagtapon sa iyang dugo. Ang ulo na dugo at kapungan sa purong katawan. Ang tibuok lawas, dugo o nagbitay sa kapoy o karoon. Ang kasing-kasing sana ang nagdulihan sa iyong pagkalinong karoon o kasabi. Sa pagtanaw sa iyong naman kay naman nalipatay sa iyong kasungit. Oo, ang dumanila kasing-kasing nagkatapos sa kahanapan ng dagat sa kabuol. O taliwala ng noong kabuol, iwanan sa Ginoo, isip kabilin sa dahil niyang kamatay, ang pinakamahal sa iyang kinabuhi. Ang iyang kaugalingong inahan, aron mamatibong atong inahan. Kanya ang iyong inahan. Atong kalauman ng atong pamalanyo. Humaliin pagtugyan kang Maria, na maghimong atong inahan. Kita ang tanan, managsama, ug kabintang ug kahandog. Managsama ng mga anak sa Diyos, ug managsuon sa usap-usap. Nagtingon ang Ginoo, ang tanan na nagtuman sa kabubuton sa Diyos, akong igsuon. Kung kita mga igsuon ni Kristo, mga anak usab kita sa Diyos, ug sama kaniya, usara ang atong gigikan. O kini ang buot ipasabot sa Ebanghelyo ni San Juan. Ang midawat kaniya ug mituo sa iyang ngalan, gihatagan niya sa kahigayunan nga mahimong anak sa Diyos. Ilabi na ang labing kubos, ang mga kapos, mga sinalikway sa palan, nahimo kitang tanan na kabahin sa lawas ni Kristo. Sa paghimo ninyo nini, ngadto sa labing kubos sa akong mga igsoon, inyo kining gihimo ganap. Nagtingon siya. Buot sa Ginoo, makitang tanan magkaangkon, ug malipay atong pagkamanagsuon, nga tanan ug managsama ka ang mga anak sa usarang pakigikanan, ang Diyos. Busa, tungod ini sa wala kasiyang biya ini kalibutan, iyang kining ipangatunan, pinaagi sa kabilin, gikan kaniya nga mao ang iyang kaugalingong inahan, nga makahimo ang atong inahan, si Maria Santissima. Sama na nag-ingon siya,
Babae, tanaw ang imong anak. Maria, ikaw dili lang kay ako lang inahan. Ikaw, inahan sa kapitan ka mga anak, sa nagkalain yugto sa kasaysayan, sa nagkalain matang sa katawan. Diha ninyo ang akong pagkaanak, mapadangan usab ngadto sa daghan kaayo katawan. Si Maria, kanunay na nagdataw sa atong kaayuhan, nganong malagpuan pag kinabuhi naman kita, nga murang dili managsun. Nagpasalamat kami kanimo, Ginoo. Kay imong ipaawagi ang labing matapong ug matamis sa imong kinabuhi, imong kami gihandagan ug daghang paghanding. Ug karon samtang napitay ikaw sa krus, imong gihatag kinaro ang imong kagalingon. Alor, mahimong akong ilahan. Sa imong kinabuhi, imong kaming gihandagan sa amahan ako. Sa imong kamatayon, imong kaming gihandagan sa inahan ako. Dili na gayon kami mga ilong tuwakos. Kanunay na kami maghumot sa among amahan gikan sa langit ug sa among inahan gikan sa Nazaret. Pasayuhan kami, Ginoo, sa mga panahon na wala kaayo na ako maahuli ang gugma sa akong mga amay, mga inahan. Sila ang tinundan sa akong kinabuhi. Kung wala pa sila, wala na kami tindig karon. Bisan sa ilang mga kakulangon o kasayupanan, mga amahan o mga inahan, gihapon sila nako. Pasayuhan kami sa wala na ako magpasalamat kanina. Sa wala na ako magmangga o pagsuporta kanina. Ginoo, tabangin kami sa pagsinati, pag-aako, pag-ibo, sumana sa among kasinatian. Na kami, usan lamang kabahay. Mga anak, sa usan lamang kaamahan, ug usan lamang ang kainahan. Huwag na mahigaw sa kami. Ano ba kung na usan lamang kalusog? Usan lamang kalusog. O Maria, Reyna sa Pilipinas, abangan kami ngadto sa kanluwas, ano mag-aampit kami sa iyang kinarian sa wala na pagkatapos. O Maria,
sa pagpakamatay namo sa among kaugalingon o sa pagkinabuhi alam lamang sa Ginoo. O Maria, sa pag-abot na sa among panahon, nabuhaon ang kanamo kinihinulangan na mga kinabuhi. Kung talimdan na namo ang tanan, ang kami sa pagbilang. Papanginawa kami, hindi mga pulong sa Ginoo. Maria, mag-iwan inahan. Pamalan mo. Si Maria, inahan sa simbahan. Ang bulahan nga Birhen, gipilit ng daan, gikan sa sinudan, na mamahimong inahan sa Diyos. Gikan sa mga kaliwang kaiba, gipilit sa Diyos ang Birhen Maria, aron mahimong inahan sa iyang anak. Siya puno sa grasya, mao ginatas ang bunga sa kaluwasan. Gikan sa unang tutlong sa pagpanahon kaniya, wala siya makatagaptak sa bulig sa sarang nga panahon. Ug nagpapili siya walay sala sa tibuok niyang kinabuhi. Si Maria, usa ka birhen sa dihang nanakot siya sa iyang anak. Birhen siya sa iyang pagsama. Birhen siya sa iyang pagpanganak. Birhen siya, humanas siya sa iyang pagpanganak. Si Maria ngayon sa Diyos. Tungod kay siya mauman ang inahan sa walay sinugdanan o walay katapusan nga anak sa Diyos nga nahimutang. Sa samang higayon, ang mga katuubon sukad sa sayupang kawin nga panahon sa Kristiyanismo. Misugod sa pagtahon kang Maria nga ilang usap nga inahan. Ang simbahan sa kanunay kung ilabina ni atong panahon kayo, nagkinahanglan kung usang kaihan. Ang iyang anak sa dalang pinadanan sa pagkailahan ni Maria, ngadto sa tanan sa dihang gikan sa pagbutay sa Diyos. Iyang itudlo ang iyang tinunan, isip anak ni Maria, iyang inahan. Kung karon ang tanang tinunan, sama na Apostol Juan, sa Espiritu Hanon na paagi, midalani maong inahan, nganto sa ilang kaugalingong mga pinulungan. Sa ingon ni na nagbigay si Maria sa kasaysayan sa kaluwasan o sa misyon sa simbahan, gikan sa sinudan, gikan sa pagpahibalo sa anghel o ganganak sa Diyos na himo nga bunga sa iyang tingin. Ug tungod sa atong pagkadugtong sa Ginoong Hesus, isip kabahin sa iyang lawas, kita usab mahimo nga tawgon nga bunga sa iyang tingin. Amen.
matigas pagbalik mo ngadto sa kagawasan. O inunsan dito sa lahat ang mga nagagod kanimo. Apahin mo ang itugyan ngadto sa imong mga puruhan. Lungsod ko Unsa ay buhat ko kanimo, kung sa usapan pasubuan ko kanimo. Tubaga ako, iabdihan mo ang agad sa imong atubangan. Kapag iabdihan mo ang akong kiling sa bakaw. Lungsod ko, unsa may nabuhat ko kanimo. Kung sa pasubuan ko kanimo. tubaga ako. Magambot ka. Nangamuyo kami. Kami, Ginoong Diyos namin. Ginoong Diyos na Na sa iyong panabang. sa imong panabang, Magkugiunta. magkugiunta, Kami paglakaw. kami paglakaw, Diha diha niya nagrupa, nga nakapasido nga nagkapasibo sa iyong anak. sa imong anak, Sa pagtugyan. Sa iyang kaugalingon. sa iyang kaugalingon, Tungod sa iyang gugma. tungod sa iyang ugma, Sa kalibutan. sa kalibutan. Kaluy. Kiluy, Pagmando. Ang among kasing-kasing. O Ginoo. Kay kung wala ikaw, dili kami makapahimuot kanino. Niining among pagbaktas. Kanunay ta. Kaming agako. Sa among inahan. Ug inawan sa imong anak. Ang iyang gihatag kanan. Amen. Panginoon ka Diyos. Ma'am, ma'am.